Mga igsoon, mga anak sa Dios. Magpractice ta karon og gamay nga Latin. Ang atong Latin nga pulo nga tun-an karon mao ang pulo nga anathema sit. Ang pulo nga anathema sit gikan sa Latin nga nagpasabot og let him be accursed o kanang tawhana gitunglo na. Sa kasaysayan sa simbahan, ang pulo nga anathema sit gigamit sa mga konseho ug mga pagtulun-an aron ipadayag nga ang usa ka tawo nga mulikoy sa tinuod nga pagtuo pinaagi sa pagpakatap og heresiya o mali nga pagtulun-an gideklarar nga ihimulag sa communion sa simbahan. Anathemasit kay irehis ka tigpakatap kag fake news sa simbahan, anathemasit. Dili na labot sa simbahan, anathemasit. Gipalagpot na ka sa simbahan, anathemasit. Dili naka-apil sa among pagtuo kay lain imong gisunod, anathemasit. Apan sa atong panahon karon, makita nato ang daghang paagi nga mahimo natong masabtan ang pulo nga anathemasit. Pananglitan sa social media, kung adunay tawo nga dili muuyon sa uso o dili mutugot sa kultura sa cancel, dili ra kayo nga ipaban, dali ra kayo nga ipa-unfriend o ipa-block. Mo ni ang murag moderno nga version sa anathemasit. Ang pagpahawa o pagpahilayo sa usa ka tawo kay dili siya susama sa uban. Lain pananglitan mao ang sitwasyon sa atong komunidad. Diin ang tawo nga nasipyat o nakasala sa kahigayon dili na pasayloon og hangtod nga hinumduman na lang yun ang iyang sayop. Apan sa ebanghelyo, makita nato nga ang pamaagi ni Hesus baliktad ani. Wala siya napareha sa mga Pariseo nga hilig mangihap kinsa ang naa sa sulod o kinsa ang naa sa gawas. Ang iyang mensahe nga ang tanan gitawag og walay pinalabi. Maingon niini ang konteksto karon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Di nang usa ka tawo nangutana kang Hesus kung daghan ba ang maluwas. Ug si Hesus wala mitubag pinaagi sa statistics, kundili pinaagi sa panawagan nga angay gadjud maningkamot sa pagsulod sa sigpit nga pultahan. Mao nga ang mensahe sa Ginoo klaro kaayo karong adlaw nga ang gingharian sa Dios abli para sa tanan apan dili sayon nga sudlan. Sa atong mga mapamalandungan, unang punto, ang pultahan sa gingharian sa Dios abli alang sa tanan. Sa ebanghelyo nato karon giingon, and they will come from the east and west and from the north and the south and sit down in the kingdom of God. Luke 13:29. Ug ang mga tao mag-abot gikan sa silangan ug kasadpan, gikan sa amihanan ug sa habagatan, ug mulingkod sa kananan sa gingharian sa Dios. Ang mga Hudiyo kaniadto nagtuo nga sila ra ang mga katawhan sa Dios. Tungod kay sila man taon ang pinili nga katawhan. Apan si Jesus nagpahinumdom nga ang pagluwas sa Dios dili lamang sa ilang nasod o relihiyon. Ang mga dili Hudiyo, ang mga makasasala, ug bisan ang mga gilibak sa katilingban, gilangkob sa panawagan sa kaluwasan. Kini nagpasabot nga walay kategori sa tao nga masulti nato nga dili siya anak sa Dios. Mao sad ni ang gihimug-atan sa atong unang pagbasa. Giingon sa Dios nga iyang tigumon ang tanan nga mga nasod ug mga pinulungan aron makakita sa iyang himaya. Ang mga tao ipadala isip mga messengers ngadto sa lain-laing dapit sa kalibutan o gikan sa ilang mga nasod magdala sila og mga halad ngadto sa Jerusalem. Kini mao ang hulagway nga universal ang dimension sa kaluwasan. Dili lang ang Israel ang katawhan sa Dios, apan ang tanang nasod gitawag nga mahimong kabahin sa iyang plano sa kaluwasan. Sa liturhiya sa ebanghelyo ug pagbasa karon makita nato nga kini ang giuyunan ni Jesus.
ang gingharian abli alang sa tanan. Sa atong panahon, daghan gyapon kita og ginahimo nga murag great divide. Tali nato og sa uban. Padanglitan, ang mga adunahan moingon nga ang mga pobre dili na nila ka level. Ang kanang mga edukado og mga naa sa mga hayahay nga kinabuhi, usahay moingon nga ang mga adik og mga piniriso dili gyud na angay hatagan og second chances. Apan ang Ginoo nagpahinumdom kanato nga ang gingharian abli alang sa tanan. Ug kita isip simbahan kinahanglan mahimong pultahan nga nagdapit ug dili nagbabag sa mga gustong maduol sa Dios. Ang pultahan sa gingharian sa Dios abli alang sa tanan. Ikaduhang punto, dili automatic ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Samtang abli ang pultahan para sa tanan, dili pasabot nga automatic nga masulod ang tanan. Gingon ni Jesus, strive to enter through the narrow door, for many, I tell you, will seek to enter and will not be able. Luke 13:24. Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang maninguha sa pagsulod apan dili makasulod. Kining sigpit nga pultahan, simbolo na siya sa sakripisyo, pagpugong sa kaugalingon o pagpaninguha nga magpuyo nga nahiuyon sa kabubuton sa Dios. Dili igo nga mutuo lang o muingon nga Katoliko ko. Ang tinud-anay nga pagtuo, kinahanglan nga ipakita sa buhat o sa kinabuhi nga matinud-anon sa Ebanghelyo. Ang peligro mao nga daghan kayo kita og rason o mga alibay apan kulang sa konkreto nga pag-usab sa atong kinabuhi. Pananglitan, daghan mo ingon nga Katoliko ko pero dili ko ganahan mo apil sa misa. Umingon, Katoliko ko pero wala ko'y panahon sa pag-ampo. Sama kini sa pagkahibalo nga naipultahan nga abre. Apan dili gyud mo lihok aron mo sulod. Dili igo ang pagkahibalo, kinahanglan nga buhaton nato ang atong mga lakang. Muhimo kita og mga lakang. Sama sa giingon ni San Agustin, remember? Ningon siya, God created us without us, but He will not save us without us. Gibuhat kita sa Dios bisan wala ta. Apan dili pud kita luwason sa Dios kung dili ta. Kini nagpasabot nga kinahanglan nato ang personal nga paningkamot, ang pagbaton og disiplina ug ang pagdesisyon adlaw-adlaw nga sundon si Kristo. Ang kaluwasan gasa apan kinahanglan nato kini dawaton ug ipakita sa kinabuhi. Sa laktod nga pagkasulti, kung gusto ka mosulod sa gingharian, kinahanglan ta mulihok og dili magpabilin sa gawas. Dili automatic ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Story time. Usa sa mga nasod kansang kasaysayan sa Kristyanismo nga makaingon ko nga most unique mao ang nasod sa Korea. Sa Pilipinas o sa ubang mga nasod, ang pagtuo gisangyaw una sa mga misyoneros nga gikan sa gawas. Apan sa Korea, lahi ang nahitabo. Sa ika-18 nga siglo, ang mga Koreano nga mga scholars nakabasa sa mga sinulat sa Kristyanismo nga ila nga nakuha gikan sa China. Nahingangha sila sa pagtulunan ni Kristo og sa Ebanghelyo. Ug bisan wala pay pari nga nagtulo nila, gisugda nila ang pagkat-on ug pagbuhat sa Kristohanong pagtuo. Paglabay sa panahon, ni-level up pa gani ang ilang kaisog. Kay tungod kay walay pari, ang mga laiko mismo nagdasig sa usag-usa. Nagtuon sa Biblia ug nangandoy intawon nga usa ka adlaw adunay sakramento nga dad-on sa ilang yuta. Mao to nga pag-abot sa mga pari ug mga misyonero, ila kining gidawat uban sa dako nga kalipay ug daghan kanila andam mamatay alang sa pagtuo. Mao nga daghan sa unang mga Kristiyano sa Korea nahimo nga mga martir sama ni Saint Andrew Kim
ang unang Koreanong pari ug martir. Kini nga sugilano nagpakita nga ang gingharian sa Dios abli gyud para sa tanan. Ug bisan ang usa ka nasod nga wala pa kaila ni Kristo makakaplag og dalan ngadto kaniya tungod sa tinuod nga tinuha sa pagka matinud-anon. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Klaro nga ang langit dili usa ka exclusive clubhouse. Dili nato maangkon ang langit pinaagi sa VIP passes. Apan pinaagi sa pagka matinud-anon sa pag-alagad ug sa pagpasakop sa kabubuton sa Dios. Busa atong pangutanon ang atong kaugalingon taon. Makita ba ang akong pagka-Kristiyano sa akong mga buhat? Ubasin hangtod rapod ko sa pulong ug sa titulo. Atong sundon si Maria nga nagsalig sa Dios sa tanang butang bisan pa sa daghang kasakit ug kalisod. Ang gingharian sa Dios mao ang labing dako nga ganti ug kini atong paningkamutan matag adlaw. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.